Gidagsa ang labing-unang karera sa mga bangka de motor nga gipahigayon sa Bolong Beach, Zamboanga City. Ang mananaog mo representa sa BARM sa National Boat Racing Championship. Ania ang report. Ka mga partisipante ang misalmot sa karera sa mga bangka de motor nga gipahigayon sa Bolong Beach, Zamboanga City. Gamit nila ang 15.5 horsepower engine. Paunhanay sila sa diamond-shaped racetrack sa dagat nga dunay gilayon nga 3 kilometers. We're experiencing this sabihin nating event na to na parang regata siya. So the atmosphere itself, ang ganda-ganda, ang saya-saya, and then plus with the family around. First ever nga buhaton kaning karera sa mga bangka dinhi sa Bolong, Zamboanga City. O kaning karera sa mga bangka ang ato mga partisipante naggikan pa sa nagkalaing-laing lugar dinhi sa Mindanao. Ang mga boat racers gikan pa sa Zamboanga City, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi. Migula nga kampiyon ang Team Myra gikan Zamboanga City nga mo representa sa palarong pambansa National Boat Racing Championship nga ipahigayon sa Malay Aklan karong bulan sa Disyembre. Ngon ako nindot kay lang padula diri hapos sayang tanan sa Zamboanga pagdala maimong mata magluwa-luwa sa namay balod. Napakarami nating mga mangingisda na ito yung sports and napaka-promising ng sports na ito. We would like to of course promote this bangkarera, parang tourist attraction na rin dito sa Pilipinas. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.